everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Mula ka na sa kainday? O kasi gusto nimo? Magmika ko dire? Magpaabot nimo kanus ka mahuman og reflex og papanurog ice cream? Di ka makahatag sa mga butang akong gipangandoy, uy. Kung wa pa ko'y diskarte, di ko makabaton og mga alahas og mga appliances diri sa bahay. Kinsa na rin kamot? Ako, bugo! O asa man? Kasabot ka? Nangutana raman ang tako. Mura manggod og doon lang kay pagduda sa akong paglakaw. O nga no di ay. Angay di akong magduda. Oh. Unsa? Unsa? Angay ba di akong magduda? Unsa man ako pagsabot ang imong pangutana be? Ang tunos imong pangutana. Lakaw na sag ka? Ngutana raman ko. Lain kay tunada nimo. Lakaw na sad ka? Nangutana raman ko. Lain kay imong tunada, makaitok sa buot. Hilabihan akong paningkamot diri para mo iminto ang atong pagpuyo niya ingnon ko nimo ana. Ayaw lang ko kasuko gud. Ay kasuko, sa puton ko nimo alan, maglagot ko nimo. Langga. Sigtawag og langga. Puol kayo. Sorry. Sapa na ay. Ato na ko. Kapoy mo. Isuga eh. Sapot man. Pahitan ay minos na grado, no? Kung professional palang tingali ko karon. Unya nagtrabaho da kong kumpanya. Ni korbata. Unya magdaan na ng sana. Tasikis. Dili tingali siya pulaan ako. Pero saan taman. Nindar man tawag ko ka ice cream. Mag-reflex. Dawaton ko lang ang iyang pagsika-sikan ako. Nay, kasayo ba niyo naglalis ni tatay? Pulpul ba ng amahan nimo? Nay, Sige, ato na ko. Sabado man ron, nari ki trabaho? Overtime. Ha? Mao ba? Mukayod kog maayo aron sa ingon, may insakto kong pangandam sa imong graduation. Nay, Magpa-cater ko. magpa-cater ka? Oh, magpa-cater ko. Og dapito na ko ang ako mga higala. Mugasto kitag dako, Nay? Ay pagbuot atina, diskarte ko ni. Nay, dili naman gud kinahanglan nga mugasto patag dako. Igo naman tingali ang giplano ni tatay. Ngano? Unsa man day planong tatay nimo? Plano ni tatay nga magpalit siyag inasal. Oh? Kana ra? Usarak portahe? Nay, Proud ko nga ikaw ang mo graduate. Busa, magpa-cater ko. Nay, Ipakita na ko din sa itong mga silingan nga mga libakira nga maka-afford ko. Mugasto ko, Athena. Magpa-cater ko. Aron musiga na ilang mga mata diha. Nay. Ay, nga naman as nanay tayo eh. Gusto mong yun magpakanaa ba? Bisag lisod ta. Kalipay ng nanay ni mo day. Na mo graduate na ka. Okay, good. Sige lang. O niya, tay, kinahanglan gidaing mo gastog dako. Para nako, tay, no. Igo na kaayo nga, ikaw, ako, ug si nanay, makakaon. Bisag ganik sa pungko-pungko lang. Inighuman akong paso. Ayaw lang po dana day. Ayaw sa dana. Misultihan na ka, palit ko ginasal para anang hikayo na. Tay, Kanang nanay no, sabto na to ha. Sa iyang paningkamot. Kaya ko, ningkamot basag ko. Para nga makatabang ko. dako binaggasto na mapakater, tay. Labing minus anak karong panahon na, 360 per head. Mao ba hindi?
Manapit ko na siya sa mga higala. Og iya ko na ipakita sa itong mga silingan nga maka-afford siya. Iyang pasuyaon ng mga silingan na to. Sagdi na lang inahan mo. Sorry, tay, ha. Pero, Pero unsa na? may gugma pa ka na sa nanay ni mo, tay? Athena. Sorry, tay. Nga mao ni akong pangutana. Wa man ko'y... Wa ko'y pagduda, anak. Wa. Naluoy manggut ko ni mo, tay. Nga naman? Murag sa mga lakaw ni nanay. Dili naman ka niya ikuyog. Oh. Okay ra na, hindi masud mahimo nga mo kuyog ko sa iyang pagtrabaho. Di man tingali mahimo. Ang uban good, tay. Makita na kong ubang ginikanan nga matag Sabado, Domingo magkuyog. Adto sa mall. Unya, manimba. Oo. Ingon ana ang uban day. Ingon ana gina sila. Pero kamo ni nanay lagi. Wa mo mo'y simba-simba ni nanay. Sorry lang kayo, anak. Tay, to di ay, mulakaw ko karon. Mado ko sa school para rehearsal na mo sa graduation. Oh, sige na. Sige. Ikaw, tay, asa man ka? Usa pa, nindag ice cream. Doble pa rin gamot para sa imong graduation. Tay. Bayalan? Oh, bay butong. Oh, nakan mag-iso ni mo ice cream. Oh, bay, dagan pa. Dito ko kanina sa subdivision. Dito av da nagtong akong suki ba. Si Ma'am Sonia pero wa man diha. Oh, asa naman di ko no? Tuwa man kuno, larga man kuno sa Singapore. Oh, mo ba? Soroy ko na nigmay bay. Para mahulog taon ni. Panganda man ginin ako para sa graduation ni Inday Athena. Mo, okay nga no, maghikay ka. Palit ko kinasal bay. Plano ginako. Order ko kinasal nga to ni Bay Joel Bacalso. Lambi ka na iya kinasal bay. Joel Bacalso? Oh, Joel Di ba? Bacalso. At ka din na? Kan? Joel Nag-ator Bacalso. na? Lusimba. Lusimba. Ano po yung di Lusimba ba? Pardo ba? Di ba? Maayo. Kanang yung tag 10,000 ba? Inasal ba? Dagko na kayo na. Mo ba? Nga, may sa timpla. Sakto yun. Way kuha ba? Way kiskis. Mo ba? Nga, ibaw ka ba? Tuna ba? Ningkamot po. Kay plano niya nga, magpakiter man ko siya. Wow, laisyo. Laisyo lagi. Maunang mukha yun kung mayo ba? Hindi masana kung mahimo pasagdan silang gachuna na ko nga may mo gastos na. Sige bay. Tiyan ko na ka. Suroy pa rin nga akong ice cream. Sige ba, kahit iwasong rehilo dire. Uyas kong migo eh. Bida. Masa kay bawa nag-i-uplok din siya siyang asawa. Magpakiter ka? Oh, sa graduation sa akong anak. Okay. Pila ka tao ang imong dapiton? Dapito na ko ang akong mga ka-breaks sa Madjong. Pila lagi? Apil sa mga silingan, mga 100 persons. Okay, go. Mag-cater ka. Kontak ko na ko ang akong higala nga caterer. Unya, ang bayad? Oh, sagot na ako. Really? Yes. Og usa ko sa imong guest. Imong bisita. Okay? Aha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!